Hey guys, it's me Khalil and today is another vlog. Before anything else guys, if bago pa mo sa kuwang channel, please do click the button down below and click the subscribe button para managhan na itong subscriber. And guys, para ma-notify mo sa akong mga videos, click the notification bell na po sa ubos. Karon guys, muadto ta karon sa Kasuwagan para sa moang motorcycle club, which is the FI Team Mindanao. Mag-open mig another chapter sa Kasuwagan guys, and muna na mo ang gitagad mo-grow ang amoang motorcycle club na karon na nami another na dungag sa Kasuwagan. Daghan nami og ubay-ubay na po naman chapter guys, kadiri sa Iligan, sa Cagayan, sa Lanao, sa Oroqueta. And guys, if ganahan mo ba sa inyong mga motor is fuel injection, basta gikan lang sa Yamaha, then sa kung sa basta FI inyong motor nagikan sa Yamaha, welcome mo diri sa moang club guys. Is i-click lang sa Facebook ang moang page. It's FI Team Mindanao. Ang team is sumpay na ang Indanao para makaklik niyo. Ako lang i-type guys, ako lang butang sa taas. And guys, mga ito na ta kay among sabot is 2:30, magtapok nami sa muang balay sa mong kauban nasa syudad. Dito nami magtapok para magdungan nami og adto sa Kasuwagan. Let's go. Hi guys, nami karon sa Kasuwagan. Nag-hike mi para padulong sa boardwalk, sa longest boardwalk sa Kasuwagan. So nag-ride mi dire para ma-happy shalalala. So featuring DJ Khalil lel. So makita ninyo nga kanang busy kayo ang mga tao tungod sa practice para sa ilang fiesta din. Kita ninyo. Nadire ang mga ignorante og drone. Mao na sila oh. Oh, labaw na ng gagunet. Ang gagunet may leader. So padulong mi dito sa pinaka-edge sa boardwalk and nag-walk mi sa board. Featuring Mr. Duban. Nasa Duban na ulikod and station gyapon. And tuod, mamingwit mi og try. Dire gyud na mao gyud akong ganhi dire. So balitudloan ta mo kung saon pag
gamit sa rod, fishing rod o fishing reel. So, stay tuned. So, inani ka sul ang tanong taga basta masulod siya sa bag. Dili lalim. Dili Isa may lalim. katao na natin. As of now, wag gyapon ni kuha. So, surrender na mi. Uulitin na lang kayo, wag gyapon way hago. Tugtog karon Lumingit ang tami para pulutan. wala gyapon. So, next time na lang.